Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsuon nini ikaduhang Domingo sa Adbyento, ang Ebanghelyo nag-auhag kanato sa pagtulid sa atong kinabuhi, pagpatag sa mga gansal-gansalo natong kinaiya, ug pagpalapad sa atong mga kasing-kasing, aron mahimo kitang angayan ug takos sa pag-abot sa Ginoo nga atong Dios. Ato sab untagahinan ug luna sa atong kasing-kasing, ang atong maigsuon nga nag-anto sa sakit nga AIDS, ug ang mga persons with disabilities nga atong gipahinungdan karong Dominggoha. Sa laing bahin, kining ikaduhang kandila nga atong dagkutan karon. Alang kini sa mga kabatanunan, ilabi na ang mga bagong botante sa umaabot nga eleksyon. Hinaut unta nga ang kahayag ni ining kandila mulamdag kanila sa ilang pagpili sa mga kandidato nga adunay katakos sa pagpangalagad sa gobyerno. Maigsuon ining Santos nga misa usab atong ihalad ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan. Ang mga katuyuan sa atong maigsuon nga nagsunod kanato sa atong mga social media pages ug kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan, ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Maigsoon, niya nakita sa ikaduha nga Domingo sa loob sa Adbyento. Itong yalag kini, Santos nga Misa ni ikaduhang Domingo alang sa atong tagsa sa kakatuyuan, sponsors ni nasaha, ug kaninyo Ganasi yung tagsa-tagsa kapanimalay, tungyalag kini alang sa inyo sab nga mga pagampog, pasalamat. Ugaro kita mahimong angayan nga bahala dining Santos nga Misa, maghinulsog kita sa atong mga sala. Sa
Bakit akong maong kami na nagkamano sa kaluwasan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloan sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Nagampo kita. O Dios, nga makagagahom ug maluluyhon, wala huntay mga buhat namo dinhi sa kalibutan, nga makapabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua linamdagan sa langit nun mong kaalam, himuha kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kiniya mong gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, himong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Baruch. O Jerusalem, hubua ang mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbungutan og kasakit, og pagsulob sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios, ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsatag sa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan, moingon siya kanimo. Ang imong kasiguruan nagagkan sa imong katarong, ug ang imong kasanag nagagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. Bangon Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid. Tanawa kun hain sa Dios ang balaan. Dad-a ang imong mga anak nga hiniusa gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios na hinumdum kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway, nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil, apan ang Dios nagdala nila balik kanimo, sinangga sa harianon nga kasanag. Ang Dios nagsugo nga ang tanang hataas nga bukid, ug ang walay kinutubang kabungturan, patagon. Nagsugo siya nga ang mga walog, punon, ug ang yuta patagon, aron ang katawhan sa Israel, mupauli nga walay kabilinggan, diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugod sa Dios, ang mga lasang sa mahumot nga mga kahoy, muturok aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ila. Mubalik sila uban sa dakong kalipay, giniyahan sa iyang kaluoy og katarong. Linibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Gimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Gimuan kita sa Ginoo dagkong mga butang, napuno kita sa sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tawo nga nagdamgo. Ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Nagingon sila dinha sa kanasuran, gimuan sila sa Ginoo dagkong mga butang. Gimuan kita sa Ginoo dagkong mga butang, ug nalipay gayud kita. Bisag ng gula sila nga nagdangoy-ngoy, nagdala sa binhi na iksasabuhon. Mamauli sila nga nagudiyaka, managdala sa ilang ginala. Gimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Filipos. Ug gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo sukad sa una pagayong adlaw hangtod karon. Og busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayunon gayud niya hangtod mahuman kini hangtod sa pagbalik ni Kristo Hesus. Nasayod ang Dios nga ang timos kong pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Hesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo mao ang nga magtubo unta ang inyong gugma kahibalo ug kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon ni ini maputli kamo ug walay ikasaway diha kaninyo unya pagbalik ni Kristo. Matugob unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni Kao, Ginoo. Sa ikalimang kanapulog lima katuig kanto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea, si Herodes mao'y nagmando sa Galilea, ug si Felipe ngayang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea ug Traconite. Si Licinias mao'y namunuan sa Abilina ug si Anas ug si Caifas mao ang labawng pangulong pari. Nini gayong panahona ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasigpit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, hinulusuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni propeta Isaías sa iyang basahon. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dala na lang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang nagliko-likong dalan, hapsaya ang gansal-gansangong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni Kao, O Kristo. Sige, mayong buntag kaninyong tanan. Dinhi sa kapilya, nanindot nga kapilya sa The Daughters of St. Paul. O labi na kaninyo karon nga naguban ini nga atong Santos nga Misa ikaduhang Domingo sa Advento nga naa sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Sa ako nag-ingon, pagsugod nato sa misa, atong gihalad usab kini alang sa inyong mga intensyon. Labi na kamo nga dili makaadto tud karon sa simbahan. Kung nakabantay mo, kini ikaduhang Domingo sa Advento, ang pagbasa nini labi na sa Ebanghelyo, mahitungod gayud kini ni San Juan nga magbubunyag sa ato nang gitawag og John the Baptist Sunday, pamalandong nato sa kinabuhi, papel, wali ni San Juan nga Bautista magbubunyag. Kay ang kamaturan mao nga dili gyud maandam makumpleto ang pagpangandam nato sa Pasko kun dili nato pamalandungan, subayon ang kinabuhi, wali, mensahe ni Juan. Kay siya magyud ang naguna, nagwali, nagandam sa dalan sa Ginoo. Tulo ka butang ang ato nga tan-awon dinhi. Una, kining maong ang sinugdanan sa Ebanghelyo. Siguro magkapangutana mo nganong usa may tuyo ni San Lucas sa iyang pagsugod nining bahina sa kasulatan, pinagig pagmensyon iyang gihisgutan kinsa ang mga pangulo niadtong panahona, kinsa ang gobernador nining lugara, niadtong lugara, kinsa usab ang labawong pari niadtong panahona. Kini gitawag ni sila og nga ilan ni nga pamaagi aron pagpakita kanato nga tinuod gyud kini sila nga nahitabo. Ang pagwali ni Juan ug ang pag-abot sa Ginoo muna say pagbutang og the historical setting. So muna nahitabo in history, siya ang gobernador, siya ang pangulo ug niining pagpangulo niining mga tawhana nagwali usab si Juan nga eventually nataw ang Ginoo. Sa ato pa importante man siya pagpakita kini nato
nga si Kristo dihay tinuod. He was a person in history. Dili lang siya mugna sa huna-huna sa tao, kundi tinuod gid siya nga natawo o tinuod gid siya nga nagwali sa maayong balita. So mao'y tuyo ani to put into context the person of Jesus, the historicity, ang pagkatinuod diha sa kasaysayan sa atong Ginoo. So mao'y unang bahin niya na ikaduhang bahin sa atong ebanghelyo, yan ang gisulti, no? Nga si Juan nagwali man nining mga panahona, ug ang wali ni Juan kining maong musunod, no? Ang pag-andam sa dalan sa Ginoo. Kay si Juan mangyod nga magbubunyag, siya ang gitawag nga naguna siya sa Ginoo sa kinabuhi ug kamatayon. Una siyang natawo, nagwali siya aron mag-andam sa dalan sa Ginoo, human niya gwali, natapos na iyang misyon, una pud siya nga gipatay. Sumunay nindot kaayo nga titulo ni Juan nga magbubunyag. Naguna siya sa Ginoo sa kinabuhi ug kamatayon. Ug mao ni ang iyang wali. Tingog siya sa kamingawan nga nag-agni sa mga tao pag-andam sa dalan sa Ginoo. Ari ko kamudad-on sa katapusan nga iyang giingon, no, humanihag sulti nga patagon ang mga bukid, abunuhan ang mga muratag maghimo day anig nindot nga karsada, no. Mora ba ni project ron, no, build. Sa ato pa murag nga atong gobyerno ani nakadungog gitingali sa wali ni Juan, no. Kung gipatag man ang mga gitabunan man ang mga gasal-gasangon, no. Sahay lang bisag dili guba-gubon, no, na sina ka-referensya. Pero arita mamalandong sa katapusang bahin nindot kay ang gingon. Mubo ra siya pero makahuluganon kaayo kining gingon niya sa katapusang bahin. Umingon siya, mo ni katapusan nga sentence. Og makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Makita sa tanang tao ang kaluwasan. Ang kaluwasan di ay, di lang siya huna-huna, dili lang siya pangandoy, dili lang siya panglantaw. Ang kaluwasan di ay kay makita man konkreto. Ang kaluwasan dunay ngan ug dunay naung. Kinsay naung ug kinsay ngan sa kaluwasan. Sayod na ta, ang kaluwasan sa Dios mao si Jesus. Siya ang dagway sa gugma sa Ginoo. Siya ang Ginoo ug siya ang kaluwasan. Pero kung ato gini siyang tan-awon, kining maong kaluwasan nga makita nato ang kaluwasan, duha ni siya ang paagi sa atong pagsabot dinhi. Una sa tanan, kaluwasan nga mao si Kristo, ang kaluwasan nga iyang gitanyag sa tao, ang kaluwasan nga mao'y hinungdan ngano nga nagpakatao si Jesus. Mao ginay tuyo. Unya kining maong kaluwasan sa ang ikaduhang pagsabot, kining maong kaluwasan sa tao diha siyang espirituhanon nga kinabuhi ug kaluwasan usab sa tao sa iyang lawasnon nga pagpakabuhi. Magkuyog gining duha. Mao nga makabantay mo ug gani mo ni sa ebanghelyo ni adtong miaging Miyerkules ba nga si Kristo nagwali na siya ug matagwali sa Ginoo, daghan maging mo sunod niya magpundok ang mga tao. Unya pagwali niya gidaan tanang masakiton, gitudluan og tanan nga masakiton nga gibutang sa iyang tiilan matud pa ni San Lucas, iyang giayo. Nya pagkahapon na gina niya mga apostoles sa di pa na pakanaw sa na sila ay sila palakta nga way kaon gipanggutom na basig mga kuyapan na sa daan.
kamingawan ra ba ni, no? Di man sa atong panahon ron nga hapit iskina doon ay bikiri. So pagkanadaan. So tanawa na to, ang kaluwaang si Kristo nagtanaw siya wali iyang gibusog ang mga tao sa kamatuuran. Kaduha, giayo ang ilang mga masakiton. Paghuman, iya silang gibusog sa lawas. Mao ni siya ang kaluwasan nga gidala sa Ginoo. Una, kaluwasan gyud sa kalag. Mao nga kun dunay muduol niya sa may unang buhaton ng Ginoo, moingon man siya gipasaylo na ang imong sala. Nilikramo sila, kinsa man ni makapasaylo sa sala? Ug dingon ang Ginoo, aron mong mutuo nga ako makapasaylo og sala, iyang giingnan tong paralitiko, barog, dad-a ang imong gihigdaan niya lakaw. Sa to pa di ay kaluwasan, kining kaluwasan nga atong makita, duha ni siya. Una ug labis sa tanan, kaluwasan sa kalag. Mao gini siya ang kaluwasan. Ug mo na siya importante. Apan wa mohunong diha. Makita na nato sa example sa Ginoo. Kaluwasan usab sa tawhanon nga kahimtang nato. Kay dili kabubuton sa Dios nga ang tao mag-ilaid sa kalisod. Dili kabubuton sa Dios nga ang tao magpuyo lang diha sa daplis karsada. Dili malipay ang Ginoo niana. Kaya ang kalipay, matud pa ni San Irenaeus, the glory, ang himaya sa Dios, mao ang kaluwasan, ang the glory of God is man fully alive. Ang kalipay sa Ginoo, mao ang tao nga malipayon. Kanang maya ang tao. Kanang tao nga dili, kay kung naayin tao sa karsada, wa na sila'y dignidad. Kaluwasan sa kalag ug sa kinatibuk-an nga pagkatao. Ug mao ni ang giingon ni Juan dinhi, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan sa Dios. Karon, mangutana ta, kinsay makahatag ani? Klaro na kay na, kinsa may makahatag og kaluwasan sa kalag? Way lain, usa ra gyud. Siya ra gyud nga makapasaylo og sala. Og way lain makapasaylo og sala. O kita makapasaylo ta no, pero ug mapasaylo kita. Kini atong pasaylo ato ning buhaton aron pud kita mapasaylo. Kadtog yung mupapas sa sala. Ang Dios lamang mo'y makahimo niyana. Kinsa man ning sa ikaduha, kinsa may makahatag og kaayuhan kun ang Ginoo mao'y magpasaylo, makahatag sa unang kaluwasan, kinsa man ang makahatag sa ikaduha nga kaluwasan. Kaluwasan sa atong tawhanon nga kahimtang, ang tao nga dunay Ginoo. Tao nga dunay pagtuo. Mo ni magdani nato. Di ba hapit na nagsugod naman og kanang pamutang og mga billboard kinapit ng eleksyon o daghan na ni lansar, daghan na pong ni hunong og lansar. Oh, wabot magita na bisag dugay pa. Kung atong tanawon, ang makahatag og ang pangulo din hesa, makahatag og kahimtang nato nga tawhanon, ang pangulo magyud sa atong gobyerno, pangulo po sa simbahan, pero ang makadala niya na, makahatag niya na, kadtong pangulo nga may Ginoo. O kadtong tao nga may pagtuo. Kay ang tao nga way pagtuo, ug way Ginoo, ug mao siya'y mangulo sa katawhan, muabot ang panahon. Kinaiya sa tao, nga iya lamang busgon ang iyang kaugalingon. Ang iya lamang tan-awon ang iyang kaugalingon. Tawhanon gina siya nga kinaiya. Kay natural nga kinaiya nato nga kung hatagan ganit ang higayon, magpahimos kita sa higayon. Kasi natian na nato. Muna'y tentasyon sa tao. Mao nga ang maghatag niya ng ikaduha nga kaluwasan, tao nga may Ginoo.
ug tao nga may pagtuo. Kay ang Ginoo ug pagtuo diha sa kinabuhi mao man say mahimong giya, mahimo siya nga kalig-on nga mutabang nining maong tao panahon sa tentasyon, labi na og tentasyon sa gahom, tentasyon sa bahandi, ug tentasyon sa dungog. Ang tao nga way Ginoo ug ang tao nga way pagtuo, dali lang mo ambak nining maong mga tentasyon. Busa mga igsuon, nining ikaduhang simana sa Adbyento, sa atong pagpangandam, sa pagdawat, paghandom sa pagkatao ni Kristo, gipahinumduman kita, pinaagi ni San Juan nga magbubunian. Ang kaluwasan nga mao si Jesus, dili lamang kaluwasan sa Espiritu, una ug labi sa tanan, kaluwasan ni siya sa sala. Apan kaluwasan usab kini sa kahimtang tawhanon. Ang Dios lamang mao'y makapasaylo sa sala. Ug ang tao nga may Ginoo sa iyang kasing-kasing mao'y maghatag og kahigayunan sa tao nga may dignidad ang iyang pagpuyo. Mao ni siya ang atong pangayoon ug pamalandungan. Puhon sa eleksyon, nunaan ninyo, no, nga mapili nato sa atong ang mangulo sa atong nasod, ang mga tao nga may Ginoo ug may pagtuo. Aron sa ingon niya na ang atong nasod katawhan nga nag-ilaid, makasinati sa kaluwasan sa kalag. Atong pangayoon kining maong grasya sa atong pagpadayon ning santos nga misa. Bag-ohon nato ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios samahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo yang bugtong anak, Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, naglingkod sa tuo sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto ubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa paggabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangup kita sa Dios samahan, aron mahimo kitang andam sa pag-abot sa atong manunubos. Sa matag pangamuyo, kita moingon, andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga sa mga nangulo sa simbahan, madasigon kanunay nga mag-andam sa katawhan sa Dios, pinaagi sa ilang pagsangyaw ug sa ilang mga binuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga mupakita unta kitag pagtagad ug pagtabang alang sa mga persons with disabilities ug ang mga nag-anto sa sakit nga AIDS. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga matulid unta ang atong mga kinaiya ug pamatasan aron mahimo kitang andam sa pag-abot sa atong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo.
nga ang atong mga kabatanunan, ilabi na ang mga bag-ong botante sa umaabot na eleksyon, lamdagan unta sa pagpili sa mga kandidato nga tiunay nga moalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug si Blessed James Alberione SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makasubay sa dalan padulong sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Uban sa hugot nga pagtuo sa makagagahom nga amahan, mga liyupo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit nga amahan, abunuhi sa imong grasya ang mga walog sa among kasing-kasing, aron maandam kami sa pag-abot ni Kristo nga among Ginoo. Amen. God of
Mayson pagampo kamo. Aron kini nga ato ginong sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyong mga kamot. Alang sa pagdaig pagimaya sa ngalan, alang usab sa dakong kapuslanan, ustibok niyang santos nga simbahan. Magapuy po yung kanimo Ginoo nga mapaubsanon namong pagampog mga sakripisyo. Tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan. Atagi lamang kami sa imong maluluyong panabang, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahang Dios nga tunay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit, pinagi niya sa Kristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpabos arang pagpagitipon kanamo sa magtao, gituman niya ang larang gihimo mo kaniadto, o gibuksan niya lang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon nga malawmon, nga ang gisad nga kaluwasan makabot namo. Nagapabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo. Mubalik din nga mahimayahon ug buhusa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way huno nga paghawi. Santos gini kao Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa. Pero mahimok kinalang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon may kuha siyang pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kinimaw ang akong lawas. Nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi, tapos ng panihapon, may kuha siya sa kalis, ipasalamat kani pagsab, mihatag dini ngadto siyang mga tinunan ug mingon, dawata kini, ug panginom ka mga tanan gi kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kanini ug galang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo, buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pero paghandom sa kamatayon at pagkabalahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, iningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tuod kay mo kami giisip nga angayan ng mga tubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, labi na sila nga among gihandom nining misa. Malawon nga banhaw sila tanang nangamatay da sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami ngayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles ug mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Among
sa dahutan. Magayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, karon tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapahabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayo tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibos sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Naigsoon kinimaw sa Jesucristo, ang kudaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit aron mo kalawat kaniya. Ginoo, dilo ako angay palawat kanimo. Ako ni pumulong mo lamang o mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Nagampo kita. Man kami mabusog o Ginoo, sa imong lawas ug dugo pinagi nining sakramento, tudloy kami nga palabihon namo ang mga butang langit nun, kaysa mga butang kalibutanon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Maigsoon kami mga madres at daughters of St. Paul, mapasalamaton kaninyong tanan. Nganing tabang aron atong mahatod kining santos nga Eucharistia sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Daghang salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Monsignor Roger Fuentes, ang Parish Team Moderators sa Archdiocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino Parish,
ug Episcopal Vicar sa ikaduhang distrito sa Arkidiocese sa Sugbo. Sa atong mga lectors ug choir, technical crew, kaniyong tanan daghan kayong salamat. Ug alang ni atong gustong mahatag donasyon, palihog i-deposito lang kini sa Security Bank. Ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo, ug pahampo kamo alang sa panalangin sa Ginoo. Atong tubag, Amen. Pinagi sa lamdag, sa pag-abot ni Kristo, santuson unta kamo sa Dios nga maluluyon, ug punon sa inyong sa mga panalangin, kay nagtuo man kamo sa unang pag-anhi sa iyang bugtong anak, ug nagpaabot sa sunod niyang pag-anhi. Amen. Magligon unta siya kaninyo diha sa gugma, ug maglipay kaninyo diha sa paglaom, ug magpalampos kaninyo karon diha sa gugma. Amen. Aron inigbalik niya nga mahimayaon, kamo nga malipay pagayo sa pag-abot sa atong manunubos nga nagpakatao, mabulahan sa mga ganti sa kinabuhi nga way katapusan. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.